Mga eredero sa pamilyang Alegres mipakita og mga dokumento nga magpamatuod nga ila ang luna nga gibarugan sa Abono Elementary School ug Abono High School. Ani ang report. Kini ang kopya sa duha ka transfer certificate of title nga gihuptan karon sa magsuong Noel ug Danilo Alegres Cosep nga magmatuod nga sila ang tinuod nga nanag-iya sa luna nga gibarugan sa Abono Elementary School ug Abono High School. Matud sa ilang abogado nga si Alfredo Bensi nga mini ang kopya sa deed of donation nga gihuptan sa DepEd Lapu-Lapu City Division ug Lapu-Lapu City Government. Gipasabot ni Attorney Bensi unang sanglitanan ang napatik sa deed of donation nga napalit sa Parents Teachers Association ang luna gikan sa Banang Alegres sa private deed of sale. Dugang ni Attorney Bensi nga kung tinuod man ang deed of donation nganong sulod sa 48 ka tuig sukad kini napalit sa Abono Parents Teachers Association gikan sa Banang Alegres nganong wa maparehistro ang deed of donation o baka mapatituluhan ang luna. Lato pagkasulti ang mablame ani ang mga legal officers na to from the time of 1966. Mayor Di Mataga. Wa kani sila si Mayor Ahong, ita murag dapat ilagay mga abogado ba. Kung tinuod pa may Pero wala lagi touch. o private di mo to huwis na quite private. Gobyerno ka nya sugot ka unsa may trabaho sa mga legal officers. Busa alang kang Attorney Bensi, dili na nila isangat ang kaso ngadto sa korte apan idiretso na nila ang reklamo ngadto kang DepEd Secretary Sonny Angara. Ang nature ani administrative. Ang ako move karon gi-advise nako ko ba ni retired Judge Mantilla, no? Na adto mi mo file og reklamo sa ni Senator Angara. Ang mga eredero sa Banang Alegres sa ilang bahin, mitataw nga misubay man sila sa insaktong proseso. Gani Setyembre ning tuiga dihang mipada sila og formal communication sa Lapu-Lapu City LGU pinaagi sa usa ka negotiation letter. Kay wa sila gidungog, subli silang mipada og laing suwathangyo alang sa special open forum. Ug kay wa gihapoy klarong pagsanong ang lokal nga kagamhanan, gipadada nila kini og notice to padlock. Gani, gipakita pa nila ang resibo nga mumatuod nga formal nilang napada ang notisya sa LGU. Sila nagpatawag nako, ila kong gipatawag kay muhangyo nga kay doon na sila ibin nga ipa-extend for 1 week. Busa ni adtong Nobyembre 1, napugos na sila pagpadlak sa duha ka gate sa tunghaan. Apan sa wa pa nila kinibuhata, gipahibaw nila ang Lady Guard sa ilang himuon. Busa matod ni Noel Cosep, kinsa mo'y nangu sa pagpadlak sa tunghaan, andam nilang atubangon ang kaso nga isangat sa dakbayan o sa DepEd Lapu-Lapu. Pasakaan kog kaso nga illegal detention, which is the ground for take an illegal detention. Siya mismong guardiap mismo ningon nga, sir, okay ra ko sir, padlakan ninyo. Kaya ako aning trabaho. Uban ni Marlon Melgazo o Rod Prado, Luan Merondina. Balitang Bisda.